Patay ang 5 anyos nga batang babae human kini naligsan sa gipahigayong motorcade sa kandidato sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections 2023 sa Barangay Bunawan, Davao City pasado alas 10 sa buntag adlawng Sabado. Sa pakighinabi sa Super Radio Davao kang Barangay Bunawan Proper Chairman Ronnie Odenya, gikumpirma niini nga naligsan ang bata ug uban ang iyang team sa motorcade sa pagkahitabo sa aksidente. Gani andam ang ilang team nga abagahon ang gasto sa nahabiling pamilya sa biktima. Sumala sa kapulisan, nalambigit sa disgrasya ang usa ka motor ug usa ka kotse nga gigamit sa motorcade. Voluntaryo nga misurrender ang driver sa kotse sa kapulisan, kinsa mao'y nakabangga sa motor nga iyang kasugat. Nisulay pa kuno kini sa paglikay apan aksidente niini nga nabanggaan ang 5 anyos nga bata ug ang 25 anyos nga babaye. Gilayong gidala sa ospital ang mga biktima apan namatay ang bata. Gisulian pa sa news team nga makuha ang bahin sa pamilya sa mga biktima.